Good morning guys! Ang daghan nakaduglanggam na rin guys na. Naslubi na nga bo. Nang gitapok man sila na sa kay naada na. Wala daghan na kisig na nila guys na. Dan si Jang ilang ipanuan. Hala. Grabe. Hala, ginawa mo di kamalanggam diya bi. Hala. To daghan na ilang pisig na sa mga hagbeng. Nabuho na no. Guys. Lupad na, ma. Lupad sila. Piso na. Wow. Naamday sila dana guys. Piso na. Armasanak aso nila. Nana. Nabuho naman dahil ang lukuan na lubiha. Guys, manig lubi dahil sa mga tubangan. Ito manalebe mo? Good morning guys. Kumusta mong tanan guys? Mong baby girl. Isa sa pangazog supas. Putasan. Pamanin buka ko mga ininit. Hagis ko na. Sa meron guys, kung mga tumig eskwelahan, kung voluntaryo mi. Kaya das lunes, wak mi ka voluntaryo lagi. Kaya mamantong arang bisihan na, kaya nga tumig tagbilaran. So karoon yung voluntaryo, hapon nga tumig hapon. Eskwelahan kay, kuha mi mo Diyos mga bata, kaya pagka-birnes, wak naman nakuha. Kuha mi ka nga to. Des birnes, kaya mga lagi itong pagkasal na promig ni Undoy. So hapon na magikuha ang module sa mga chikiting. Nananghid min laser nga ugma na lamaw karon nimo voluntaryo. Unsa kita naman ta to eskwelahan guys, nagama na magpamahaw, mahaw mi daan. Voluntaryo mas Gabriel, si Gabriel atos grade 6 tong kuya, nagako atos grade 3. Hinkin. Tamajaw na tagsami ka nang kasaghaman. Isa man napagod naman na. Hala nang bata, napagod na uber mas pagkaluto. Hagaban pagadi. Pagit. Na nga antanin Jo. Napagod man nagahang cookies. Kaya deliver nila kung mga nagpamaligza. Hapon yung baligza 5 pesos. Piso ro pa kaya 4 man. Kita ra taga sa to sa eskwelahan anja. Ngadto na mo. Abot na mi dari sa eskwelahan guys, kim voluntaryo mi. Hala Gabriel dia. Pa. Voluntaryo mi guys. Sabaan man agmawir oy. Prato ro kusrom manghinlo kusrom sa grade 6 kabay lumis Gabriel. Si Gabriel dari sa grade 3, katinkin manghakot sila dari sa but. Nagako mo atos grade 6 kay manglimpyo ko to sa room. Patad ko dai ko ma. Kinkin rayhang pa. Biguhon si tong papa. Kinha. Kinkinot. Alas ako room sa grade 3 guys kay interbuon. Batikin kay ikaw mo kuan ron. Hi ma'am, good morning. Morning, ma'am. Ma'am, maghang Paris na rin mo voluntaryo. Ito harapat to. Ato ko na sa kanang kiniklaman dito. Wala ka na bang basket. Yung ka ng tuwan. Wala na ko mo. Okay, si Mamo. Tuod ni Gabriel. Ang utanas kin guys, huwag magpanday bagay ng papa. Hindi man ka maugpanday. Maghinlo ra dari. Kung pa rin i-repair ma'am na. Na, halagi nung ko. Ampo ka dyan dahil makapasar guys. Ang eskwelahan. Kaya rin makapis-to-pis ng mga kabataan na rin. Kung si Gabriel Luguan guys, sagbut. Ito ba? Nani, pamutang pa. Bitaw. Halagab, kumbati gab. Imo na na masagbut. Panagsuk. Tapos room. Guys, padong na kusroom na to. Ito ko manglimpyo. Gabriel ito maghakot sa mga sagbot. Ito isang panghakot ko guys. Kadto. Sa mga sagbotan, sa isang itambak danhis. Mga ngani. Kaya mga dani ba? Panambak na dyan guys. Nga na. Sila kin. Maghakot ito kusroom. Ang limpyo na to guys. To. Limpyo kusroom ni sir. Sa grade 6. Saba mo ilang kuhan guys. Ano ba na? Marina. Nara guys, dari ko malimpyo guys, dia guys. Manrapo ko sa mga samin, nana. Mga likuran ng parapuhan, dari ko manilhig karon. Mararatos kin guys. Hindi mo sir, hanin nilang ibarinahan. Parang nga sa dari sa room guys. Hinlo ko dari na, mga samin. Kaya lug si Kinkin guys, pinabangayin tawag lang ako itong sagbot to Kinkin mo itig koan.
Tabangan ni isang papa. Oh guys, ta. Nagduha. May paduan. Nagbangayin taon silang duha guys, ta. Tabangan ni isang papa. Pas ang gabal mo kasi ligo ya. Ada rin ko natulin na rin panrapo. Manrapo sa ko guys. Grabe ka bog guys. Sana. Grabe ka bog. Nagdaray lang man na rin nagkuan. Rapo dia. Kari mga samin. Mana rin mga jealousy dari. Utruhan na na unja. Karang na magbasa kong rapo. Ganto kari mga daris kani. Wait naman. Hanap ko guys eh. Man. Guys agan rapuhanan da. Mga abog, kazo. Mahal. Nawahi man may voluntaryo. Mo nang karon may nang voluntaryo. Rapot-rapo na am ko dahil sud. May galing nag-voluntaryo mama, magiba siha lang. Oh. Yes. Ayo, hoyan. Rapo ko dahil sa mga jealousy, sir. Taas pa ko hinuon. Ada. Sila kinkin mo asar ka sila kinkin. Gihapot man to sila sagbot. Nagmas ko kay arang abog ka. Nagmas ko guys kay abog ka aju. Baga kajug abog dari. Di man ipabasa ni sir og tubig kaning trapo kay magkampat ag isang agkaring samin. So, kung nay abog daghan nag-abori pagpaglaman ni. Nakagwang madagad ning stylean. Lami magud pud to sa mabasa og tubig kay tang-tang ning mga kaabugan na rin nangawit. Ang hinlo gud siya. Nakani nga masir nga. Wandern ra kuno. Sundo na to. Kasi pumutuman ta. Nga naman ta kama sunundan. Pero katong hangit rapo unsa guys sa katong na din mga kahoy nga na mga bulingiton. Atong basag tubig. Yung masilbig ako ko anong ran sa mga buling nangawit. Siguro pa ninyo mga abog guys na. Grabe abog no. Nga na. Baga kajug mga kondari, kaabugan. Ako rang duha mi dari guys agi sa moy nang arrange sa mga module nga katong ipang hatirais mga maestra kada subject. To nakatud si just English. Lagi sa pang arrange hindi harap to. Naghanap to sa ipang arrange. Ato, mas lamisa. Kada subject dito isang ipang arrange. To kaming duha dari. Ako dari ko limpyo. Sa kabintanaan. Diyan mas kinkin. Mas pa ng pintura. Wala. Aram malagi na mo panilhig dito kanina. Das kinkin guys. Kapoin tao paghakot sa sagbot. Kung batikin. Ang gabi tao po itong kuan. Aram mo kapisto-pisto mo. Ang daghay mamauhan sa eskwelahan ha. Kino? Huwais ako nung zakari guys. Kapoy si zaghakot sa sagbot. Pastilan. Grabe man sa pang inita. Bukad ka zog init. Oko. Nasugan kay dara ko sa room gi butang ni sir manghinlo. Balak ni bukad law ko manghinlo tagak na gatang rapong. Kana hangin karon mga lagot ring mga pagramata guys baga baga nagabog. Manana pa nang ako ananda na ka ng mga kahoy, jealousy humanana. Hanap pa ng mga bungot. Na. Di man pa di pabasa ni sir kay magkuan kuno og sa amin. Nga na andas guys, basta mapuno na. Pagpag, pastilan. Kali. Asa madapit sila ka tintal? Office. Hindi nas gawas. Nas gawas to. Nagantay ka punon guys. Nagantay ko way ligo. May trapo ligo ipagpag ra. Kasi magkampat ko sa amin. Na guys, maraming kauban na rin arrange. Classmate ni Gail. Follow my YouTube channel. Oo, may ko YouTube ka. Tabangi sige sa yung mga atikin. Ha? Ang basta ang gamay guys, kadi magsilbi na yung mga kuas bintana na namilit. Mga kinuha na tos bagjo buti. Mga dia guys, grabe kang hiluon dia. Kita pa mos mga kabuibs. Ngawit. Hasan naman kabi? Ken. Mabayar ka man narapos mga lingkuranan bi.
Kaya arong koan. Ada kawan rapos mga lingkuranan. Ano nagibasaan guys, kaya ang itrapo daris mga kahoy. Kay mo ni mga nangabuling das bagjong udit na wa pa ni natrapahoy na bulingit pantaw ni mga kabintanaan dali eskwelahan. Sus Ginoo, hapit na 20 taon sila mag face to face, lamay tag madyo laman tang makapasar ni guys, kaya sorbihan ko man ni Dani. Kung mo pasar ba ag eskwelahan. So nagampo ka kung mo pasar in taon kay haga ka si tudlo na modyol ma. Sus Ginoo, labaw patas maestro daring kalakiha. Lagi. Isang tungko ko dari kay na habag man di makukabot. Ha? Gaan sa mga kariha. Sign man as exit kin. Kinot. Sign as ko an exit. Unsa na ako magtiwas og video gas kinsa matukimbe ta darin mo lagubuon sa ko dari sa bus. Guys, so sino ko. Medyo habag-habag ra ba na ah. Habag ra bag digit. Guys, lang man na dari nga side man na. Okay. Okay. Ayan. Tarangan sa cortina. Karoon dito kay tang siyad na ni. Paabot na yung tao kung si snack. Pamasira na mga duga sa kaazo. Ginuko. Hiluan na itong mga lingkuranan. Kaya mag face to face ng mga kabataan. Sir, nalangan, no? Para sir nito nung. Snack ko to sir.
Isay ka, harapon. Ako. Aray na ko dari speakers nga side guys niya. Nagisiligin kay grabing daghan ng kabuwims. Papas gawas. Panangatuon na to sa gawas ron. Smahan na kilit. Saksak sa kuha ka na dyan guys niya. Labong na kurinti na rin. Kung bati, imo na pa na diha day. Naskin kinazan na kin. Kung naghilabtan ko na ng sir. O ito sir na rin guys. O ito na sir, ngabot na. Wala nagkuan. Tubo. Nami nga side guys dia. Last. Naghamanda ni manilhig nami. Kin dara nan rapos mga lingkuranan. Si zaman nan rapo dari. Sama na triangle. Kam rapo dari kin mga lingkuranan kin. Kana magijang tariya guys dia. Tara nga. Na, very good. Dari na laman ni guys. Hapit na, gyud hapit na. Kumana may limpyo guys. Okay na po. Sir na friend, nag-littering. Manamig limpyo dari sa mga bintana. Limpyo na dyan po mga bintana. Nasaan ag natanawon? Di nagigit. Nagdadaan mo ka na? Ha? Sa nagdadaan? Mas nisan ag dyan. Mas nisan ag dyan guys. Ang malingkuranan, pagmura na nga, kung ana, nga hinlo, nagnawon. Parang din mo. Okay. Guys, naman namin dari kina rin natrapuhan na po ni sininyo. Ano po natrapuhan sa ninyo guys. Sa tarang ng bintana. Okay. Okay na guys. Mga bintana. Dari sa sir na ikaw na kaya human naman nanilhig na mo dari tanan. Mga abog-abog rin mga ipanguha dari guys. Kasi naglittering si sir. Entrance only. Amo na nagkuan sir pohon. Nag face to face. Ang ibis, mag-practice man na katong face to face. Karong huibis pohon? Practice mo to sila, asa sila mo tunog, asa sila mo agi. Inga na di ay. Mao nang. Balik ko na dai sir, one way, hani ba? Dito sa Picas gate mo to exit. Dito sa dinhi mo entrance sa danang gate kana. Dito din na paggawasan niya. Okay. Entrance ra diha si Za. Dito speakers guys mo to si Zai exit to dito. Marami sir. Sir mo to na sir. Thank you. Salamat. Salamat. Nugdas pan katay hatid dato sa room. Na gilabag ng tao arang inita. Ito na may bibi hilak. Haraman. Guys, padong na miss room ni Kinkin kay mananghid na pun ning ma'am. Ma'am Francis. Kalakaw. Ha? Kodas-das panog sako. Sige. Nilhig man silang duha ganis isang papa. Nang kabwa sila sa mga sagbot. Nagdari, day mga sagbot na nga bilin guys. Lain na po rin mga voluntaryo. Humana may voluntaryo ni Kinkin og ni Gael. Ay, thank you Lord. Humana jud. Saan ba naman ka nagdagandagan diha? Stilan ng bata Anis. Asis. I love Asis man sa guys. Nabali laman kada ko slujo. Kaya hatad di ma'am. Ano mas room guys. Ma'am.
Darag silhig, iuli ni mama silhig. Asa man na? Tari ma'am? Okay. Isuot imo ngankin. Salamat po. Mori na mi ma'am. Salamat. Lagi sa mga tindan. Tarakin. Sakay na skin si mong motor ma'am. Oh, tata na ta. Ito nas papa. Chuya, sini mo po. Magtigom ka ro makapalit. Ang palitan. Ting, tara. Oh, manguli na mi guys. Kasi kinkinog-kiog naman. Wala, mataga ka diya, bi. Pila ning bataan eh. Yung ko ganit silikan. Ha? A few moments later. Ano naman namang dagway, day? Mura naman kagiring. Oh, ginoo ko mura man nakabangga gari na gyan. Sana naman yung manghod kuya. Ken. Oh, ginoo ko. Day, nasa naman na imong naong, day. Diyos, ganun orang pangarti siguro na ninja, guys, na. Nasa naman na imong. Arang na nimong kapaha, si mong pamati. No? Diyos, grabe ng kapaha na kung si... Nambom po. Ha? Nambom po. Ay, abum-abum. Nambom ko. Ay, babam-babam. Nagansa naman imong dagway, mura naman kag naog. Babom po. Ha? Babom ko. Babam-babam ka, parising nagpahan ka. Dali. Oh, ginoo ko guys, naansa na ning naong sa among bajing gamay. Mura naman nakabangkag harina. Magpurbos man na imong nudnud sa imong naong. Pas mo ka. Kana parisig pan la. Wow. Mandali na ito. Itian di mo. Na. Nga itian. Ala, di na mapugdos nimo. Biskwit ra. Biskwit ba? Pares na na. Wow. Ang anta ninyo guys, tay water cake. Daning palit mi og kari, salad. Malas jis pa man pud. Anong nangyari sa mukha mo, be? Bakit mukha ka ng iring? Wala na unsa na nang nagway sa mong bebe. Wa ka na cry? Oh, very good. Nga. Apoy ko to yaman. Giaway kang kuya? Oy. Tay? Nga giaway man kang kuya? Smile sabi. Ang gipisag ilong. Nansa naman imong nao. Ang rong nuusa ka jog nao. Titi. Ha? Mura magkag wet lady gamay. Be.